Sa panahon karon daghang pamaagi aron kita makatabang sa mga kabataan. Sama ni proyekto nga gihimo sa usa ka barangay nga nakabaton og pagtungha sa mga bata. Kunon sa kini atong sayran pinaagi nining report. Human sa iyang klase, mupahulay kadiyot ug dayon mag-ilis og sanina ang 9 anyos ni si Raven, usa ka grade 4 student. Andamon usab niya ang iyang name tag, ballpen ug notebook. Apan di siya mobalik sa eskwelahan, kundili moapil sa usa ka tutorial class. Bag-o kining proyekto sa Barangay Camagayan nga gisuportahan sa nagkalain-laing mga organisasyon ug usa ka universidad sa dakbayan sa Sugbo. Sulod sa lawak, adunay mga bangko alang sa mga tinun-an. Adunay mga volunteer teachers kamuhatag kanila og mga lessons. Adunay gitudluan og basa ug adunay gitabangan sa ilang mga assignments. Gani ang intern ug volunteer teacher nga si Michael Bauno nalipay nga nakatudlo sa mga bata. Nindot ko sa kumati kay makatabang sa mga bata ko pagtudlo sa ilang mga assignments. Nalipay ra usab ang mga ginikanan ning maong proyekto sama sa inahan ni Raven kay may oras pa siyang mamaligya samtang anaa sa tutorial class ang iyang anak. Lagi siya makatunan, na morgue nga naman siya makatunan sa isa sa eskwelahan. Lain sa balay. Uban ni Lian Sinkulan ug Cleofer Lumayag, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.